Maayong buntag na itong tanan. Salamat sa Ginoo sa iyang kaayos itong kinabuhi. Salamat sa iyang pagkamatinumanon sa tagsa na to ka mga kinabuhi o pamilya. Salamat sa Ginoo sa iyang pag-sustain sa aton sa kada adlaw sa atong kinabuhi. Ug karon nga panahon, salamat ta sa Ginoo kay adunay usa nato ka mga igsoon nga tugyan sa ilang mga anak, no, sa ilang anak diya sa Ginoo. Usa kini ka buluhaton nga atong makita usab nga gi-practice gihimo nila kaniadto sa panahon sa mga katawhan sa Dios o panahon mismo ni Jesucristo, no, ang atong pinaka-ehimplo gyud sa kani nga buluhaton, kani nga kahimuan, kani nga action sa usa ka tawo o pamilya. Ang example niini ang mga alagad sa Dios sa Old Testament times, no, sa panahon nila ni Samuel, si Prophet Samuel, gihalad usab sa Dios sa iyang inahan didto sa templo para mahimong galamiton sa Dios. Ug kini nga buhat sa usa ka mga ginikanan, usa kini ka ginatawag nato kung sa English pa noble. Maayo kini nga aksyon sa usa ka mga ginikanan sa paghalad sa ilang anak ngadto sa Dios. Ug gisugo usab kita sa Ginoo dili lang sa paghalad sa atong mga anak kundi sa atong mga kagalingon mismo atong ihalad diya sa Dios alang sa iyang buluhaton ug para mahimo kitang galamiton usab sa Dios para sa iyang mga buluhaton. Muna nga maglantaw kita sa pulong sa Ginoo kung unsay gisulti sa pulong sa Ginoo may tungod sa kini nga buluhaton ug atong lantawon usab unsay katungdanan nato ingon nga mga ginikanan ug saksi sa kini nga paghalad sa usa ka bata para diya sa Dios. Kay kung atong mahibaluan, kung inyong mahuna-hunaan nga ang bata wala pa gid na siya kasabot, no, wala pa na siya panguna-huna ug dili pa siya nasayod sa unsay mga panghitabo sa atong panahon karon. Ang nasayod lang gyud kita, no, kita nga mga hamtong, mga ginikanan, mga angkol, mga auntie, mga ninong ug mga ninang ug mga witness nga ginatawag, mga witnesses, mga saksi kita, no, tanan nga naga-appeal sa child dedication o sa kani nga pagtipon-tipon kani nga buluhaton, tanan nga nakaanha og nakadungog niini, nahimo kamo nga mga saksi or witnesses sa paghalad sa kini nga bata, no. Muna nga atong tanawon ang pulong sa Ginoo unsay atong katungdanan ug unsa kini nga buluhaton, no. Una, dili na nako daghanon kaayo ang mga bersikulo nga gikan sa pulong sa Ginoo kay dili po nato matiman-an tanan. So mag-focus lang ta sa usa ka ehemplo nga gihimo ni Jose ug ni Maria sa diyang natawo si Jesucristo, no, nagpakatawo si Jesucristo, natawo siya pinagi kang Maria ug nagdako siya. Unsa may ilang gihimo, no, muna nga nahimo kining ehemplo usab. So mga kaigsunan, mga higala, mga kaparintihan ug mga silingan, salamat sa Ginoo sa inyong pagsaksi niini nga buluhaton ug akong panimbaya diha kaninyo mga taga Lumunay. Salamat sa Ginoo sa inyong pagtugot nga mahimo kaming kabahin niini nga buluhaton, ini nga kalihukan sa usa ka mga ginikanan alang sa paghalad sa ilang anak para diya sa Dios. Akong pangamusta diya sa inyong tanan. Salamat sa Ginoo nga maayo kamo ug gitipigan kamo sang Dios ug ang Dios wala magkulang sa inyo nga mga matag-usa ka kinabuhi ug matag-usa ka pamilya. Gustuhon man ta namo o nako nga makauli dira pero dili gyud gitugot sa Ginoo tungod sa mga buluhaton usab nga iyang gipiyal dinhi sa Iligan. Muna nga natay igsuon diya kauban nato sa buluhaton nga makahimo niya na nga buluhaton ug salamat sa Ginoo kauban diya sa mga magtotoo nahimo silang kabayan usab sa kani nga buluhaton. Akong panimbaya o pag-congratulate sa ginikanan, mga ginikanan, no, sa bata nga salamat sa inyong kasing-kasing sa paghimo niini sa pagpaila sa
tibuok nga katawhan, pagpaila sa tibuok nga community sa inyong tinguha sa pagtugyan sa inyong anak para diya sa Ginoo. Kay usa kini ka buluhaton nga dili ni siya ingon nga tiaw-tiaw o ginatawag nato nga for the sake lang, no? Basta lang kay mahimo ta lang ni nani siya dako nga kahulugan or implikasyon sa atong mga kinabuhi. So akong usbon, salamat sa Ginoo, salamat sa kahigayunan, salamat sa grasya sa Dios nga nagatipig sa atong tanan nga nagapadayon kita sa pagkinabuhi, no? Sa dili madugay, makauli ko diha physically. Salamat sa Ginoo kung madayon man na siya, magkita-kita lang ta, no? So sa pagkakaron, inyo na lang paminawan niya kung tingog ug of course ang mensahe sa pulong sa Ginoo kay mo man yung pinaka-importante. Ang mensahe sa pulong sa Ginoo para kanato. So akong sugdan kini, akong basahon ang Lucas kapitulo 2, no? Kung naamo yung mga Biblia o wala mo yung mga Biblia karon, naamo sa inyo, nasa inyong mga balay, inyong mga Biblia, akong basahon ang Lucas 2. Lucas, libro sa Lucas sa New Testament, kapitulo 2, bersikulo 21 ngadto 22. Mao kini ang paghalad ni Jose ug ni Maria sa ilang anak nga si Jesus didto sa templo. Ako masahon sa bersikulo 21, og sa natapos na ang 8 ka adlaw sa pag-sirkunsidar na kaniya ilang ginganlan siya Jesus, ang ngalan nga gihatag kaniya sa manulunda sa wala pa siya gipanamkon. Bersikulo 22, og sa pag-abot na sa panahon alang sa pagputli kanila sumala sa kasuguan ni Moises, ang bata ilang gidala sa Jerusalem aron ihalad siya ngadto sa Ginoo. Sumo kana ang pulong sa Ginoo, ang naratibo, ang record pinaagi kang Dr. Lucas, tinun-an ni Jesucristo, iyang gisulat ang nahitabo kanito sa diyang bata pa siya. Sumala usab sa pagsaysay sa iyang mga ginikanan og sa mga nakakita, mga witnesses during that time. Nakakita nga ilang gidala si Jesucristo dito sa templo para ihalad nila diya sa Dios. So kana nga ehemplo, usa kana ka powerful example para sa atong mga ginikanan. Dili lang na si Maria og si Jose ang naghimo niya na nahimong tradisyon kana sa mga Israelites, mga katawan sa Dios nga adunay dakong pagtuo, hugot ug pagtuo diya sa Dios. Ilang ginahalad ang ilang mga anak ngadto sa Dios. Nahitabo kana kang Samuel ug uban pa nga mga bata nga gihalad. Ang atbang ni ana, ang dili maayo nga paghimo, ginahalad sa mga Dios ang uban, no? So delikado to o dili maayo, no, kay ang uban adto ginapangpatay nila ang mga bata sa paghalad. Dili siya biblical o dili kato makapahimuot sa Dios. Kaya ang gusto sa Dios nga atong ihalad, buhi nato nga lawas, dili ang patay, kay natapos na ang kana nga requirement sa Ginoo, ang paghalad og lawas para patyon. Gimo na ni Jesucristo dito sa cross sa diyang nagkinabuhi sa nini nga kalibutan, ang paghalad sa iyang lawas og hamili nga dugo dito sa cross. Siya ang katapusang halad nga gi-require sa Ginoo nga kinahanglan mamatay. So namatay si Jesucristo tungod sa atong mga sala. Ug pinagi sa iyang kamatayon kita nakaangkon o makaangkon sa kaluwasan ug kapasayloan. Ug kita dili na kinahanglan nga maghalad pa og mga patayng lawas sama sa mga mananap. Kay si Kristo na ang naghimo niya na once and for all ang iyang pagsakripisyo dito sa cross. Pinagi sa iyang kamatayon, sa iyang lawas ug sa iyang dugo, namatay sa dito. Usa ka to kahingpit nga halad pasiguli ngadto sa Dios. Ug maingon gani tawo nga hingpit, wala na siya ikasubli pa. Dili na sublion pa, dili na ato usbon pa, dili pa nato dugangan, kay ang kamatayon ni Jesucristo hingpit na nga halad pasiguli atubangan sa Dios para sa tanan nga mga mutuo sa maong halad, maong provision sa Ginoo para sa atong kapasayloan sa atong mga sala. So mo na nga ang paghalad karon, sumala kang Apostol Pablo, ihalad ninyo ang inyong lawas, mga lawas nga buhi
hinangpunon diya sa Dios ingon nga pagsimba. Ang atong lawas na, ang atong mga buhi nga lawas, dili ta kinahanglan magpakamatay para makaduol sa Dios ug makaalagad sa Dios. Kundi kining atong kinabuhi karon mo ni atong ipagamit diya sa Dios, mo ning paghalad nga buot pasabot karon. Tungod kay dili namatay na si Jesucristo ug nabanhaw na ug natapos na ang balaan nga requirement sa Dios para ang tao makaduol kaniya, makaangkon sa kaluwasan o kapasayloan ug makapangalagad diha kaniya. Muna nga wala na mag-require ang Ginoo karon ug ang Dios sa paghalad og dugo sa ato. No? Buhi nato nga kinabuhi, ato nga lawas ang gipangayo sa Dios sa ato. Muna ang kaning paghalad sa mga bata usa kini ka nindot nga action, nindot nga tinguha sa mga ginikanan. Apan dili lang magtapos diya sa paghalad lang sa bata. Muna nga aduna kitay katungdanan muna atong lantawon karon. So ang ehemplo, ang paagi sa paghalad sa bata usa kini ka scriptural nga ginatawag nato, paagi kani nga gihatag sa Dios para sa ato kay gihimo kini usab ni Maria ug ni Jose sa ilang anak nga si Jesus, si Jesucristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Siya mismo nag-set anang example nga siya mismo gihalad didto sa templo. Sa bata pa siya. So of course sa diyang nidako na siya mismo ang voluntarily naghalad siyang kinabuhi didto sa cross para sa ato nga tanan, no? So saka nindot kana nga example nga gihimo. So kaning child dedication usa kini ka usbon ako, usa kini ka maayo nga tinguha sa mga ginikanan. Akong gi-congratulate no ang managtiayon sa paghimo nini og sa pribilehiyo nga gihatag sa mga magtotoo nga mahimong kabahin usab nini. Og kitang tanan magapasalamat ta diya sa Ginoo nga nahimo kamong witnesses, adunay mga sponsors, mga ninang ug ninong, aduna kamoy mga katungdanan, mga ginikanan, mga auntie, mga uncle, kapamilya, mga silingan. Aduna kitay katungdanan alang niining bata. Ug dili lang sa kini nga bata kundi sa matag usa sa atong mga kinabuhi. Matag usa sa ato aduna tay mga katungdanan kay wala man ta mataw diri nga naginusara, gibutang man ta sa Dios usa ka komunidad. So ang matag usa adunay katungdanan. Muna nga ang akong katungdanan diha kaninyo amo ang pagsangyaw sa maayong balita sa pulong sa Ginoo nga akong nadawat usab diha sa Dios. Ang uban magtabang diha physically kay naaman sila. Ako dili ko makatabang sa inyo physically dira kay nalayo man ko. Pero as much as possible sa makaya nako ang akong katungdanan akong ginahimo para sa atuang tanan diha. So mo na ang bata no, so atong bantayan ni siya sa iyang pagdako. Giyahan nato siya, atong hinumduman siya kung ikaw gihalad na baka diya sa Ginoo. Ato siyang giyahan atong tudloan. So diri ta sa katungdanan sa mga ginikanan. O dili lang sa mga ginikanan sa matag usa sa ato natay mga katungdanan. Dili lang para aning bata nga atong gidedicate karon kun dili sa tanan nato nga mga pamilya. Aduna tay mga katungdanan. Akong basahon gani kung mahinumduman ninyo, kung may mga ballpen kamo dira, i-take note ninyo para mabasa ninyo, para ma-confirm ninyo ba kung tuod man ning ginaistorya nakon sa inyo dira. Kung ano man ni ba hambang-hambang lamata sinyo. So mao ni siya ang pulong sa Ginoo no sa Deuteronomio no. Old Testament ni Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 5 ngadto sa 7. Mao ni ang sugo sa Dios alang sa mga pamilya, mga ginikanan, mga hamtong, mga silingan ug mga ninong-ninang ug mga kaparintihan. Natay mga katungdanan ingon nga mga ginikanan. So ato ning hisgutan gid pod kay i-dedicate nato ang bata wa man na siya ibuot. So kita ang adunay responsibility, natay katungdanan. So para ni sa ato tanan. Akong basahon ang pulong sa Ginoo sa Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 5 ngadto sa 7. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, nagsiling. O gigugmaon mo si Jehovah nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing ug sa bug-os mong kalag ug sa bug-os mong gahom.
Bersikulo 6. Ug kini mga pulonga nga gisugo ko niining adlaw magapaibabaw sa imong kasing-kasing. 7, bersikulo 7. Og igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak og magasulti ka mahitungod niini sa magalingkod ikaw sa imong balay og magalakaw ikaw sa dalan og magahigda sa imong sa imong paghigda og sa imong pagbangon. Gani ko ako pang idiretso ni sa verse 8, ingon pa dinhi, og ihikot mo kini nga timaan sa imong kamot og mamahimo kini nga mga timaan sa agtang sa tunga sa imong mga mata. Og igasulat mo kini sa mga haligi sa pultahan sa imong balay og sa imong mga ganghaan. So kung inyong basahon og atong tukion ug atong hatagag pagtagad kini nga sugo sa Dios, usa kini ka importante. Prioridad na to nga mga ginikanan, mga saksi, mga ninong ug mga ninang, mga sponsors nga ginatawag, ang mga parente, no, mga auntie ug mga ate ani mga bata karon nga nagana na tao. May ara kita sing dako nga katungdanan. So una sa tanan, ang katungdanan nato ingon nga mga ginikanan, ang pagtugyan sa atong kinabuhi diya sa Dios. Tanawa sa bersikulo 5. Og higugmaon mo si Jehova nga imong Dios og sa bug-os mo kasing-kasing og sa bug-os mong kalag og sa bug-os mong gahom. So sa tibuok mo nga kinabuhi, sa tibuok mo nga kusog og sa imong pagkaikaw, sa imong personalidad, imong itugyan ang imong kinabuhi sa Dios. Mao ni ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Higugmaon mo ang imong Dios. So sa kini ka pagtugyan sa atong kinabuhi, dili ni siya basta-basta nga kaman. Dili ni siya isulat lang nato sa haligi nga atong basa-basahon, kundi atong himuon gini siya ang pagtugyan sa atong kinabuhi. So ang una nga katungdanan sa ginikanan para ang kaning child dedication mahimong tinuod og buhi og adunay dako nga value og hinungdan og purpose sa bata ang kining child dedication nga tong gihimo karon. Kinahanglan ang ginikanan usab maghimo sa maong dedication sa iyang kinabuhi diya sa Dios. Kay mahimong walay hinungdan o walay kapuslanan ng kining child dedication kung ang mga ginikanan nga nagpadako niini wala magtugyan sa kinabuhi diya sa Dios. I'm not only wala lang ko magsiling sa ginikanan lang nga biological parent o sa mga ginikanan, no, si Nining ug sa iyang nga bana, sa ila ni Cecil, kundi sa tibuok nga komunidad, kita nga mga ginikanan mao ni atong katungdanan sa atong mga anak. No, magninang ka og magninong, dili lang ni enough nga hatagan mo lang siya sang regalo mo sa Disyembre o makadto ka lang to kay birthday niya o hinumduman mo lang kay ninong kanya or ninang. Kundi mahimutang kabahin gid sa iya nga kinabuhi. Una, ang atong katungdanan niya, ang atong kinabuhi mismo, atong itugyan diya sa Dios. Kay ang sunod nga katungdanan, hindi ta mahimo kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Kung dili siya maoy ginbutangan sang aton nga ginatawag nato nga kasing-kasing kalag og atong kusog. Kung hindi ang Dios ang tag-iya sinatanan sa imo, dili nimo mahimo ang imong katungdanan, ang imong responsibilidad ingon nga ginikanan. So akong ipahinumduman ang matag usa. Kung gusto naton nga aton mga anak, mga lagad diya sa Ginoo, makaila sa Ginoo, magmahinadlokon diya sa Dios, kita mismo una ang maghimo niya na kay sila magsunod sa aton. Kita ang ginatanaw nila. Muna nga maulaw para sa aton kung wala ta maghimo sa atong katungdanan. Unya atong i-require ang mga bata nga amo sini, amo sana, amo na buhaton mo, mayad unta kung amo ka sini, mayad unta kung amo ka sina. Ang question unas tanan, makita ba na sa atong mga anak, sa aton mga bata, sa aton nga mga tanay kag tatay, ninong kag ninang, angkol kag auntie, kuya kag ate, ug mga silingan.
So medyo kuan kayo ang responsibilidad, no, dako dili siya enough nga mag-ihaw lang ta sang baboy o kung ano man ra ang maparty-party ta sa kada birthday sang bata, hindi lang na amo sina. May dako kita nga katungdanan. Hindi lang nga magpakaon ta sa mga bata ta. Makapaeskwela lang ta sa mga bata ta. Beyond that responsibility, kanang pinaka-importante diya ang atong espirituhanon nga responsibilidad nganna sa atong mga anak o sa atong mga kaugalingon atubangan diya sa Dios. So para sa mga ginikanan akong pagdasig, dili lang ka sa mga ginikanan ining bata karon nga atong gididikit, kundi kitang tanan nga mga ginikanan ang atong responsibilidad, ang atong pagtugyan sa atong kinabuhi dira sa Dios. Kay kung gintugyan mo ang imong kinabuhi diya sa Dios, mahimo kang maayo nga ehemplo sa ila. Ug kanang imong gitinguha para sa ila, mahimong buhi kana og mahimong tinuod. Mao na siya ang gisultis pulong sa Ginoo. No hindi na akon niya idea kundi iya sang Dios. Igo lang ako ya nag-istorya sa inyo. Og ato lang ning gihisgutan kay amo ni ang mensahe sang Dios sa aton. Ako sab ingon nga ginikanan, kinahanglan ako ihalad ako kinabuhi diya sa Dios kay magano man ni ako mga bata kung hindi nila makita sa akon. So atong hinuktukan og hinamhinamon kini nga mensahe sa aton. Kay sa bata di pa man ni siya kabalo. Di man siya kasabot, wala pa ni ka-mention unsay amot lang ko na may words na nga ma-mention ning bata Pero wala pa gini siya sa kasabot sa atong gisgutan karon o kaning inyong gipaminawan o kanang atong gihimo karon. Wa gani siya kasabot nganong gidedicate siya. So kita ang may dako nga katungdanan og responsibilidad ning bata. So una natong katungdanan, itugyan ato tong kinabuhi. Now, ano man ang pagtugyan sini brother or kuya, manong, angkol. Ang pagtugyan sini sa aton nga panahon karon, kinala nato ang kunon si Kristo nga atong Ginoo manuluwas sa atong kinabuhi. Gawas lang kung imong saligan si Hesukristo sa imong kinabuhi, hindi ka makahimo sa pagtugyan sa imong kinabuhi diha sa Dios. Kay kung kita lang pagbuton sa aton nga mga kinabuhi, hindi man ta ganahan sa butang sang Dios. Kinahanglan makilala naton si Hesukristo sa aton kinabuhi. Personal nga kinabuhi, hindi lang kilala bala nga nakabati man ko, nakabasa man ko sina, kundi imong i-establishar ang imong relasyon diya sa Dios. Nga mahimo nimo si Hesukristo nga imong Ginoo ug manuluwas ug saligan nimo siya ingon nga Ginoo ug manuluwas nga siya ang nagpakamatay sa imo dito sa cross. Tungod sa imong mga sala ug tungod sa atong mga sala. Kung imo siyang gisaligan nga siya ang nagimo sa pagbayad sa imong sala atubangan sa Dios para matarong ka, para maluwas ka gikan sa silot sa sala, then si Kristo na ang imong Ginoo sa imong kinabuhi ug aduna ka na kusog sa pagtugyan sa imong kinabuhi diya sa Dios. Kay kung kita lang ay kanami bala sa mga butang nga hindi makapahimuot sa Dios. Amo na ang mensahe sini, ang dalom nga mensahe niya. Kay kung tapot-tapawon ta lang ni, magsiling-siling lang ta nga, maka-birthday lang ta, maka-ihaw lang ta, makapakaon lang ta sang bata, tapaw lang na siya. Ang tinuod gyud espirituhanon nato nga katungdanan at tubangan sa Dios. Mao gini ang pinaka-importante sa tanan. Once nga masulbad nimo ni nga sitwasyon sa imong estado sa imong kinabuhi, then you are in the right way, in the right track diya sa pagpangita sa kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Kung hindi mo apilon ang Dios o si Kristo sa imong kinabuhi, mawala ka gayod. May salaag ka, matalang ka kung ano na lang gipanghimo mo dira, kung ano na lang gipangunahuna mo. Layo ka sa katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi kung wala si Kristo. Una gyud si Kristo sa tanan. Kay sino man makadidikar sa iyang kinabuhi kung wala siya makakilala sang kabubuton sang Dios. Si Kristo ang sentro sang aton kinabuhi. Hindi kita. Kay kung kita ang sentro, dakong kapildihan kana. So, amo niya mga kaparentihan akon, mga silingan akon. Masiling pa naton mga classmate. Mga hinigugman ako nga mga taga Lumunay.
Amo niya ang tinuod. Hindi ako magtago-tago sa inyo sang kamatuoran. Kay importante man ni. Maningil ang Ginoo sa akon sini. Kung hindi na kon isulti o isiling sa inyo ang kamatuoran, ang tinuod nga mensahe sini nga pulong. Muna nga patalinhugin ninyo, no? Hatagin ninyo pagtagad ang kining pulong sa Ginoo nga inyong madungog sa ako. Hindi niyo pagunahon na nga akon. Hindi. Muna nga ginbasa ko, gin-explain ko lang ang tinuod nga mensahe sini. So mao na ang atong katungdanan, ang atong kinabuhi. Apart from Christ, from Jesus Christ, apart from Hesus Kristo, gawas diya kang Hesus Kristo, may salaag ta sa aton nga kinabuhi. Di ta kabalo, dili na to mahalad ang aton kinabuhi diya sa Dios. Wala tay kagahom sa atong kaugalingon. Ang atong mahimo lang, wala di gid mahimo. Dili paigo para makaduol kita sa Dios. Muna di ta makahimo sa atong katungdanan para sa atong pag-atiman sa atong mga anak. Sumala sa akong gikaingon ganiha, hindi lang taman pagpakaon, pagpaeskwela, magbakal sang bulong kung mahilantan ang bata. May ara ta nga katungdanan nga mas labaw pa ni ana ang paggiya sa mga bata diha sa kamatuoran ug diha sa kaubuton sa Dios. Mao na kung basahon ninyo ang libro ni King Solomon, ang pinaka maalamon nga tawo nga natawo nini nga kalibutan, si King Solomon. Ingon si King Solomon nga ay natilawan ko na tanan nga mga butang ning kalibutan na. Ti isa lang gid ang masiling ko nga mahadlok kita sa kabubuton sa Dios. Umangita kita sa kabubuton sa Dios sa aton nga kinabuhi. The whole duty of man ang pagsunod diya sa kabubuton sa Dios. May otoridad siya sa pagsiling sina kay natilawan niya man tanan. Hamakon mo na asawa niya 1,000, ma-question pa nimo ang iyang statement. May siling ka sang bulawan, damo-damo sang bulawan. Masiling ka sang pagkasikat, sikat kayo. Amo sila ang kuan sa na-realize niya. So, mao na atong katungdanan, atong itugyan ang atong kinabuhi diya sa Dios. Ang pangutana unsa ang pagtugyan? Dawata si Kristo ingon nga imong Ginoo manuluwas kay mao kana ang sinugdanan sa atong pagtuman diya sa kaubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Dili nimo na buhaton, you cannot find the real meaning, ang tinuod nga kahulugan sa imong kinabuhi nga espirituhanon at tubangan sa Dios kung wala si Kristo. Tinuod lang nga pagaistorya. Gikan kana sa pulong sa Dios. Ikaduha nga katungdanan nato. Bersikulo 6. O kining mga pulonga nga gisugo ko niining adlaw pagaibabaw paibabaw sa imong kasing-kasing, himuon nimo prioridad sa imong kinabuhi. Ingon ang Dios diya kang Moses para sa mga katawhan ug sa ato nga tanan. Himuon mo nga magapaibabaw sa imong kasing-kasing, but pasabot na i-prioritize nimo, hatagan nimo sang dako nga pagtagad sa imong kinabuhi ang maong katungdanan. Anhon mo sa paghimo sina, amo sini sa bersikulo 7. O gigatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak. O ano man ang itudlo mo kung wala man ka nakabalo sa pulong sa Ginoo? Ano man ang itudlo mo kung wala man ka kabalo? Kung ano ang kaubuton sang Dios, muna nga kita una sa tanan makabalo ni ana. Aya na to, mahimo na to atong katungdanan diya sa Dios, sa atong mga anak nga ginsangon sa Dios sa aton. Kaya ang requirements, maitudlo mo kini sa dakong kakugi, kakugihan mo gayod, hindi mo pagbabayaan lang. Kung kugi ka sa pag-uma, mas kugi ka sa pagpangita sa kaubuton sa Dios. Sa pag-atiman sa imong mga anak, sa paglantaw sa ilang espirituhanon nga kahimtang. Magasulti ka mahitungod niini sa magalingkod ikaw sa imong balay, no? So, anon mo paghimo sini? Kung maglingkod, magpungko kamo, kang magkaraon kamo, istoryahan nyo ang pulong sang Dios. Kung magapungko kamo, kay gapahulay kamo, istoryahon mo ang pulong sa Dios sa ila. Now, ano mo pag-istorya karon kung wala man kakabalo? Muna nga unas tanan, ikaw gyud ang maghalad sa imong kinabuhi. Kugihan mo gayod. Tuhan mo si Kristo. Ingon nga imong Ginoo manuluwas, ug diha ka magsugod sa pagtubo sa imong kinabuhi. Hindi ni siya religion nga gina-introduce sa inyo.
Sugo ni sang Dios, wala ni mag-ila kung ano relihiyon mo. Wala man ta mag-isgot sang relihiyon sini, mag-isgot man ta sang sugo sang Dios sa aton nga literal. Kaya kung mag-isgot ta sang relihiyon, damo istorya. Damo mga matao nga atong ginakuan. Pero kani halin giniya sa pulong sang Ginoo. So kung magpungko ka mo, magpurungko, maglingkod mo, isulti nimo sa ila. Ti ano isiling mo kung wala ka man kabalo, mo na nga ikaw gid una ang halad sa imong kinabuhi diha sa Dios. Sunod, og maglakaw ikaw sa dalan, o kung maglakat ka mo, makadto ka mo sa uma, makadto ka mo sa eskwelahan, makadto ka mo sa kidapawan, makadto ka mo sa ruhas, kung diin ka mo magkaradto, magkabo ka mo sang tubig, kung ano nang buhaton nyo na, maglawig ka mo sa karbaw, kag baka, kag kanding sina, kung upod mo ang bata mo, sultihan mo, silingan mo, sang ano ang kabuton sang Dios, tudluan mo siya. Muna ang katungdanan sa mga ginikanan, mga parinti, mga silingan, mga ninong, mga ninang, mga angkol, mga ante. Kitang tanan, ihalad na itong kinabuhi sa Dios para makabaluta kung ano ang ipahimo sa Ginoo sa aton. Magalakat ka mo, maglakat ka mo sa dalan, tudluan mo. Og sa imong paghigda, sa imong mga sa imong paghigda, maghirigda ka mo, tudluan man nimo. Hangtod sa imong pagbangon, tudluan nimo. But pasabot sini, hindi iya ang ginikanan niya, hindi iya magbulag ang iyang katungdanan sa mga bata sa tibok adlaw. Dapat ang ginikanan may control siya, may kabalo siya kung ano nagkakahitabo sa mga bata niya. Kung may nakita ka nga sipiat niya, tudluan mo siya base sa pulong sa Ginoo. I-train mo siya sa mga kinaiya, sa mga buluhaton dira base sa ginsiling sang Dios. No, kay kung wala ka kaila sang Dios, alain na tudlo mo. Kung ano na lang dira. Kung wala ka kaila sa Dios, ikaw nga ginikanan mismo, kung ano na lang ginahimo mo, amo man ginasunod sa mga bata. Kita naton ang kabugaton sang responsibilidad sang ginikanan. Child education dili ni para sa bata actually. Para ni sa aton kung ano ang aton nga buhaton para sa iya. Kita may dako nga role sina. Kaya kung ano ang makita sa bata sa aton, amo man sina ang ginatudlo mo sa iya. Kita naton ang gibug-aton sa aton nga responsibilidad. Mo na nga ginsiling ko sa inyo, hindi niya hampang-hampang proseso nga tinguha. Lifetime ni nga responsibilidad ang aton ginapilan. Witnesses ka mo, mga saksi ka mo, ninong kag ninang tawag man na sa sponsor or witnesses man na gihapon. Mga ginikanan mismo, kita pod mga ginikanan pod. Aton ni tanan katungdanan, muna nga kita ang una nga magkuan sini, maghimo sa atong katungdanan. Ring bata ya, magdepende ni sa aton kung ano yung makita niya sa aton mo niya ginasunod nila. No? Bantayan gani kung anong ginahimo mo, amo man nila. Masiling kayo maakig ka dayon, maakig dayon ta. Tarso nga bata ni. Sino ginsunod niya sina? Mayon ta ko nga buot-buot nga bata ni. Ati, din man siya nagsunod. Amo ni nga bata ang ganahan ako niya kay kuani hindi na niya sang hindi na sugoon, hindi na pag-istoryahan, maghimo na gid sang responsible gid nga bata. Wala man na makabalo ang bata na diretso na sa responsible dira, depende na sa iyang nakita og sa iyang nakuha diya sa nagtudlo sa iya, sa iyang mga ginikanan. Muna nga kita ang may dako nga katungdanan, mga kaigsunan, mga higala, mga minahal kos kinabuhi, mga parinti, mga kaigsunan. Kita ang may dako nga katungdanan. Ang aton nga ginpangsaysa ito sa paglingkod, sa paglakaw, sa paglakat, paglingkod, paghigda ta, pagbangon ta. Magsunod lang na nga mga butang kung una sa tanan
aton nang gitugyan sa Ginoo ang atong kinabuhi. Atong buhaton na tanan. Gusto man ta nga mabut-an ang atong mga bata. Makabalo ang atong mga bata kung ano ang maayo kag indi. Pagkabalo nila, tudluan nato sila sa paghimo sang maayo. Ang hindi maayo, likayan nila. Magsugod na sa aton nga mga saksi niini nga bata nga aton nga gindidikit karon. Dawaton naton si Jesucristo ingon nga atong Ginoo manluluwas. Tingabi nga amo sina ang atong resulta sa atong dedication. Napunta man ta sa pagdawat kang Kristo ang atong Ginoo manluluwas. Kay ngano, mao na ang sinugdanan sa atong espirituhanon. Nga pag lakaw dia uban sa Dios, hindi man nimo ni mahimo tanan kung imo-imo lang ni di man ato ni matun-an dito sa libro sa science. Di man to ni matun-an dito sa PE. Diri na to na siya matun-an sa Ginoo kung ano na to pagpadako ato mga bata. Kung ano ang pagtudlo naton sang kaubuton sang Dios sa ilang nga kinabuhi. Magsugod gid sa aton. So kung may ara man sa aton diri nga nakaangkon na kang Kristo ingon nga atong Ginoo manluluwas, salamat sa Ginoo. Padayon tas pagkinabuhi. Diha sa grasya sa Dios. Kung may ara man sa inyo nga wala pa ka nakaila kang Kristo sa imong kinabuhi, personal, wala pa'y relasyon diya sa Ginoo, ano pa ang ginulat mo? No? Itugyan ang imong kinabuhi diya sa Dios. Kung gusto nimo masulbad ang imong mga dako nga katungdanan nga wala mahimo, di nimo man na mahimo kung wala ang Ginoo sa imo. Susugdan nimo pinagi diya sa pagduol kang Kristo ingon nga imong Ginoo manluluwas. Nganong dili ta magsugod? Hindi naton mahimo ang mga butang sang Dios sa iyang kaubuton kung di na ta mag-agi diya kang Kristo. Kay ang siling ni Kristo sa iyang nga pulong diya sa Juan 14 bersikulo 6, ako mao ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. Mo nang deklarasyon ni Jesucristo, mo na nga moagi kita diri tanan. Balik ta tanan diri square one. Balik tatanan kang Kristo, mao gina siya. Dili mo basi masiling kamo grabe ni si Ren ba kay ginapakadto kita dito kang Kristo. Kailangan man din kun din ta kamo dalon. Di taman mo madala kay Bongbong, di sa tamo madala kay Sara. Di pud kumudagan. Di tamo kung sinong kapitan o sinong mayor da, hindi taman mo madala sa iya. Ang akon laya nga ma-share sa inyo nga mudol ta diya kang Kristo. Kay mao siya ang kaalam sa Dios. Kung inyong mabasa diya sa unang Korinto kapitulo 1, siya na diya kaniya diya kang Jesucristo ang kaalam sa Dios. Muna nga si Kristo gyud ang mahimong sentro sa atong kinabuhi. Kung wala si Kristo sa atong mga kinabuhi, di naton mahimo ang atong mga katungdanan. Ingon nga mga ginikanan, ingon nga ninong ug ninang, ingon nga mga silingan sa paghubog, sa pagmatuto sa bata, sa pag nurture sa bata, sa tinguha naton nga makailasa sa Dios og magamit sa Dios diya sa buluhaton sa Dios. Naa sa aton ang responsibilidad. Una nga akong panghangyo diya sa inyo, sumala sa pulong sa Ginoo, kadto ta dira kang Ginoong Jesucristo, ingon nga atong Ginoo nga magluluwas. Dawata siya, ingon nga imong Ginoo magluluwas. Ug atong itugyan ang atong mga kinabuhi diya kaniya. Sa kana nga paagi kung imong desisyonan kana sa imong kinabuhi, magsugod ang imong espirituhanon nga lakaw or journey diya sa paghimo sa kaubuton sa Dios. Apart from that, gawas ni ana, gawas kang Kristo, wala tay mahimo sa atong kagalingon. Ang iban magsiling man nga madato lagi ko sa akong paningkamot, wala man ta magisgutri about sa pagkadato. Mahimo na kon nga kon masikat ko sini kung kuan di ko wala labot si Kristo, wala man ta maghisgot diri sa pagkasikat. Ang atong gisgutan diri ang atong katungdanan
base diya sa kaubuton sa Dios. Kaubuton sa Dios ang atong gisgutan. Wala ko mag-introduce sa inyo ano nga mamadato ta, kay pobre man gani ko. Wa mo pun magsiling ang Ginoo nga magpadato ta. May ginsiling siya nga kinahanglan dato ta diya sa iyang buluhaton. Diya sa iyang gingharian. Hindi ni ini nga kalibutan na kay kaning kalibutan na madugta ni. Di may katapusan ni. Pero diya sa Dios walay katapusan. Kinabuhi nga dayon, kinabuhi nga walay katapusan. Kinabuhi nga dili madunot. Mao na ang saad sa Dios kanato diha kang Hesukristo. Mga kaigsunan, mga higala, mga parinti, mga silingan, mga hinigugman ako nga mga taga-Lumunay ug uban pa nga mga lugar nga naa karon himong saksi sa child dedication. Hinapunta nga patalinugan nato ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa opportunity nga inyong gihatag sa akon, sa inyong pagpaminaw, sa pagpahulam sa inyong dalunggan ug sa inyong mga kasing-kasing ug hunahuna ug akong pagtimbaya sa inyong tanan diha. Ang Ginoo magapanalangin sa inyo sa inyong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Akong prayer ug pagampo diha kaninyo nga inyong mahikablagan si Jesucristo sa inyong kinabuhi ug ang kaubuton sa Dios. Ug magapanalangin sa inyong tanan ug ato kining tapuson pinagis pagampo. Magampo ta Lord, salamat sa imong pulong nga nagapahinumdum kanamo mahitungod sa katungdanan ingon nga mga ginikanan. Kami nagapasalamat sa kini nga tingwa sa mga ginikanan ini nga bata sa pagdedicate diha kanimo. Ug kami nasayod usab binagi sa imong pulong imo kaming gitudloan nga kami di ay ang may dakong katungdanan niini nga bahin sa among pagtugyan sa mga kinabuhi diha kanimo. Hinapunta nga ang immediate family, ang tanan nga naa karon mahimong mahinungdanon kini nga pulong sa ilang kinabuhi, sa ilang base sa ilang nadungog karon diha sa mayong balita ug sa imong pulong makatag og giya kanila og kanamong tanan. Dalaygon ka sa pamilya, dalaygon ka sa matag-usa nga naa karon, ikaw magapanalangin sa ilang tasatag sa kinabuhi. Dili lang sa mga material nga butang kundi labaw sa tanan sa espirituhanon nga panalangin. Dalaygon ka Dios, pinagi sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo manuluwas. Amen. May buntagan natong tanan. God bless us all. O congratulations sa mga ginikanan, mga sponsors diya o sa mga kaigsunan ako diya sa pagtuo. Dalaygon ang Dios.